Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Mga igsuon, padayon tang magampo nining misa alang sa kaayuhan sa tanan nga mga nataptan sa COVID-19 ug sa tanang mga masakiton niya atong iampo nga mahunong na kining maong pandemic. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat tungod sa atong mga benefactors ug mga donors nga unta tagaan pod sila og mga grasya nga ilang ikinahanglan. Atong andamon karon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Gamhanan og way katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Hinunua pagkaluy-anay kamo og pagbaton og malumong kasing-kasing alang sa usag-usa ug pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma. Ingon nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga dunay kalawayan o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulo nga malaway, binuang o mahugang piaw, hinunua, angay kamo magpasalamat sa Dios. Makasiguro kamo nga walay tao nga mahilayon, malawayon o hakog, kay ang kahakog mo'y usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa sa mga pulong binuang kay mahiagon sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya. Busa likayi gayud ninyo kining mga tawhana. Kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo na himong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga iya sa kahayag.
Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Responsoryo, pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw ug gabii. Pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Sama siya sa kahoy nga gitanom sa tampis sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa tingbunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Dili ingon ini ang dautan, dili gayud sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan naglaglag sa dalan sa dautan. Pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlaw nga igpapahulay nagtudlo si Jesus didto sa usa ka sinagoga. Didto may babayi nga giyawaan og tungod niini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikubo na siya og dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, miingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Og iyang gitapion ang iyang kamot sa babae og diha-diha nakatuyhad siya og gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay ug miingon siya sa mga tao, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo nianang mga adlawa kung gusto kamong mamaayo, apan dili sa adlawng igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaaron ingnon kamo. Sa adlawng igpapahulay, bisan kinsa kaninyo, mubadbad sa inyong baka kun asno, gikan sa kwadra ug dad-o ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay?" Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang challenge sa atong tubag sa Salmo. Ingomdom pa mo? Ingon diri nga pagpuyo kamo ingog Dios. Sa tisumpay?
Wa man day Kamo, klaro. anak. Ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Sama mudawat ba mo nga kita mga minahal nga anak sa Dios? Madawat day. Lipay mo ana. Alipay day. Nya gusto mong magpuyo nga ingog Dios or ingog yawa. Sige. Lipay man kata nga anak tas Ginoo. Nya ang hangyo pagpuyo kamo ingog Dios. Nya gusto pa mo nga mo puyo og ingog Dios o ingog yawa. Puyo. Diyos. Aning kamot. Pastilan. Ay, daghan kay diring gihisgutan ni San Pablo. Gihisgutan niya ang makapayawa nato o ang makapaliwat nato sa Ginoo. Ningon siya, sanglit, mga minahal man kamong anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan nga kamo sa to magkinabuhi diha sa gugma, ingon nga gihigugma kita sa Dios. Magmalumo sa to pagkaluy-anay kamo, pagbaton kamo kasing-kasing alang sa usag-usa, o pag pinasaylo ay, ingon nga gipasaylo kita sa Dios. Napayang giingon diri, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw, hinunua angay kamong magpasalamat sa Dios. Nya makasiguro kamo nga kanang mga malawayon, mahilayon, hakog. Kayang kahakog iyang specify diri usa ka pagsimba sa Dios dili makaambit sa gingharian ni Kristo. So kini mga butanga. Si Kristo sa atong ebanghelyo iyang giayo ang masakiton katong nagbawog ang lawas sud nas 18 ka tuig. Giayo niya sa adlaw ng igpapahulay. Mao ni trabaho sa Ginoo. Way giilang adlaw basta na ay nagkinahanglan tabangan dayon. Pero ang kaning taga sinagoga, opisyal sa sinagoga or opisyal sa ilang simbahan, nasuko kay para niya ang balaod sa adlaw ng igpapahulay nga di jud ka magbuhat bisan unsa, apil ana nga di ka mag-ayo og masakiton, di ka manambal. Nga unsa man na mao na siya ang kalainan sa tao ug sa Dios. Ang Dios maluluyon, dili hakog, mahigugmaon, mapasayloon. Nya way giilang adlaw. Sige yung tabang 24/7 available. Mao na atong Ginoo. Matud pa gani sa Salmo ba to? Dili siya matug, di siya dukaon aron magbantay siya nato nga iyang minahal. Kita dahil matag duka-duka, mutaas lang humilis pare, wa naman, duka naman kayo. Kamu de, wa mo mga togrong diha. Wa na gapiroy-piroy ng uban. Ang uban sad kusmot sa kay san yan sad padong na sad ni Roscoral ron, padong na sad ni Roscoral. Mao na. Ingon na sad mo ron ana. Ang magdi mo padong diha nga kabahin manas kahakog. Nya ang kahakog matud pang San Pablo usaman kapag simbas Dios. Matong nakatong nangutana nako lagi nga unsa may mga modern idolatry pader. Nako apil ng pagpangural sa balay. Kay mura na mag-imong gihimong simbahan ang imong kuan, di ba? Ang simbahan gikoral man. Ang imong balay mura na nagsimbahan. So nagsimba na kas imong balay. Yang nakaapan ra ba kay di ra ba ka mo welcome sa imong silingan? Butangan ra ba nimog no trespassing? Di sa to pa mao na gina imong idol. Mo na imo bang gihimo bang murag Ginoo ba? Nga anha ka diha maluwas, anha ka diha nga mura kag malipay, malinawon. Nya, gisaway ra ba na dire? Di ra ba jud kuno na makasud sa gingharian sa Dios? So gimahaltas Ginoo mga igsoon, no problem anang dapita. Iya gitang gihigugmag maayo. Ang pangutana na lang nahigugma batas Ginoo. Mao na dako kay pangutana. Kung gihigugma tas Ginoo unya iya tang gihimong anak, kita sad kaha magpakaanak baka ta og isipon baka nato siyang amahan sa kinasing-kasing. Basig-sige lang tag ingon amahan namo, pero ang ato ding gibuhat kaaway namo.
Di ba? Ang tanan nga gisultis atong amahan, atong paningkamutan pagsupak. Nya mag-reason out pagid ta, reason out. Astilan. Karon ana sa bagyo nga niatake sa northern o central Philippines. Aging Sorsogon padungan to. Kusog kay uwan. Daghan na kay mga balay nga lusno, kilid ani mga kaning mga kilid bas mga cliff ba nga mga balay na inasan diri lang dapita sa ato maripado nga tubusay. Grabe kayo no, na mga gipanglamoy na gyud ang kuan ay tagutlo ka bukbalay, labay nga to sa pa lusno ang ilang kuan. Grabe ang mga katalagman. Makaingon ta ba gihigugma pa batas Ginoo ani? Ni apaning pandemic way hunong-hunong ato mga naong moral tag ninja. Gihigugma pa batas Ginoo ani? Minahal man ka taniyang mga anak, maka-question ta. Pero ang tinuod gid ang pangutana, nganong nahitabo man ni basig ni palayo na tag maayos Ginoo. Kay kanagong Ginoo, isip atong amahan, isip atong ginikanan, lahi na siya nga pagkaginikanan. Nahinomdo mo atong katong parable of the prodigal son. Naka-familiar mo ana? The prodigal son. Ang amahan diha mao'y nag-symbolize sa Ginoo. Muhatag gid siya bisag unsay pangayoon siyang anak. Basta naa sod sa balay. Basta naa lang gid sod sa balay ba? Bisag unsay pangayoon. Ihatag gid sa amahan basta ang anak naa sod sa balay. Karon kay niingon man ang manghod, gae ko sa kong bahin. Ingong papa nganong mangayo man ka nga wa man kay pagkuwang din he. Nya buhi pa man pud ko. Sa gae lang ko kay mag-enjoy ko ana. Agihatag gid sa papa kay naa masod sa balay yang anak. Oy milakaw man, giwaldas man didto ang katong iyang bahandi nga nadawat. Unsa may gibuhat sa papa? Miadto? Migoko dito? Diha gid siya sa balay. Tingali naghilak to siya, kay nahibaw man siya nga nagwaldas dito pero wa gid siya mogukod. Wa mogukod ba? Gahuwat. Wa mogukod. Pagbalik nas anak nga 40 na gid ang taong pobriha, 40 na yung luuyag naong padong na mas balay, layo pagani gisugat na. Ingon ana ning atong Ginoo, maghuwat siya nga kita mao'y moduol niya. Sige ra gid siya huwat. Nya samtang naatas iyang balay, sa balay sa Ginoo tagbawon ta niya. Nya karon kay kusog naman kitang musupak sa Ginoo, di nagawas na tas iyang balay. Amao na ni mura na tag prodigal son, gilum-an na tas yawa og dagmal kay distansya man tas Ginoo. Mo na ningos Kristo dito sa sinagoga. Dili nimo ang inyo gani mga asno, inyo maganing paimnog tubig, padahos adlaw ipapahulay, kwaon magyan ninyo skwadra? Kani pa bang usa ka tawo nga anak sa Dios nga gipaantos sa yawa sud nas 18 ka tuig dili nato ayohon, gipaantos sa yawa? Kita karon aning COVID, pila naman ka buwan nga gipaantos ta sa yawa? Hapit nam tuig. Karong Disyembre mo tuig man ang Nobyembre, sunod buwan. Gasugod man ig November, ni kusog pagka Disyembre, ni abot sa ato pagka February. Ana. Nya, hapit na nim tuig. Paantos tas yawa. Ayohon tas Ginoo, pero ang problema, muduol batas Ginoo. Sama ni atong babae nga nagtikubo ang lawas ni duol sa Ginoo nga mapaubsanon. Andam bang musunod? Andang musunod sa Ginoo, kita andam ang kaing musupak. Ingnos Ginoo nga ayaw mo paningil anang utang, maningil lang gyapon. Higugmaan ang inyong kaaway, hasta ng imong gidudahan nakabit sa imong bana, dumtan lang gyapon. Higugmaan na. Higugmaan ng mga nagpasakit ninyo, pasaylua lang, hala dumot gid anang naglibak. Ang galibak dumtan gyud kay nganong gilibak ko nimo, di gyud ka pasaylo ba? No? Ingnas Ginoong ayaw mong pangangkon bisan unsa, hala inangkunay gid anang utlanan siyuta kana mga titulo siyuta kana mga deklarasyon hasta timberland ang kunon pa. Mga way batasan. Gihatagan na gyud yuta aron mapuy-an.
himuon pag yung iya. Uy, mga squatters rata dinhis kalibutan. Ang tag-iyas kalibutan mo ang Ginoo, tubig, yuta, hangin, kaning tanan iyanis Ginoo, kita mga squatters or mga beneficiaries, whichever is better. Kung sabi gusto niyo, beneficiaries or squatters? Beneficiary. Ako ganahan ko sa beneficiary. Nya kay beneficiary man, dili ikay tag-iya, benefit ra na. Maubitan nang moingon dayon, ang among bonus, ang balaod nag-ingon, benefit ra biya na. Pwede ba na kuwaon anytime? Di ka kadiman ana, kay imo ra ng benefit. Ang amo ding bugas, moingon ding mga maestra, ang amo di ay mga amelioration, benefit ra na. Og madesisyonan sa taas nga kuhaon, kuha gid na. Kay benefit ra. Di ba? Dili na nimo right, benefit na. Kita mga beneficiaries ra ta dinhi. Pwede ra yung kwaon is Ginoo, pero di man ni kwaos Ginoo, basta naa lagi ta kuyog niya. Nya unsaon man, magpuyo ta ingog Dios. Maningkamo ta pagpasaylo, bisag sakit na kaayo. Pasaylo lang yun. Karon naakaroy pasayloonon imong silingan. Kana buhatan aron human aning misa. Testingin. Nakaroy gisigihan paningil nya wa pag yun mo bayad, desisyon ni na ayaw nagpaningil. Nakaroy kabit nya hibaw jud ka nga sala ginang kalaway nga gihisgot dire, buwag gina na imong kabit, ilisig lain. Dili na kabit ang imong iilis, imo nang asawa. Unya kung ikaw sad gikabit sad ka, babae ka gikabit kag minyo, ilisi na nag-uyab na ulitaw. Pwede sa pare, ulitaw man pare. Ayaw sa day. Ang mag-recollection ko ta, mag-counseling. Ang pasabot ba, ilisi nagtinarong. Sige karon og kuan diha, puyo-puyo. Pakasal na. Ikaw niya pa der, may kwarta. Ay, way kwarta hay. Doula lang ko. Doula lang ko. Di ba, tiwasan ta mo. Inyo nang rasonon ang kwarta para di mo pakasal, duol mo pare. Ako, presentar ko, duola ko ninyo. Basta gusto lang yun mong magpakasal. Nya, way mga babag sa inyong pagpakasal, kaslon tagyon mo. Aslon pata mo. Kay di ko gusto nga akong mo himong rason ba, kamo dinhi ako mga parishioners, himuon gani ko ninyong rason nga mahal kaayo ang pagpakasal, maimpierno gyud mo. Love offering baya ang atong gi-require. Love offering gikan sa 1 peso ngadto sa 1 million. Siya rog wa jud ka mabilong diha. Gikas 1 peso ngadto sa 1 million, wa jud ka diha masod. Asa man ka nga bracket ana? Di as 1 peso, kasal. Di as 1 million, kasal. Na as 100,000, kasal. Na as 10,000, kasal. Nya balibad ka. Nya imo pa jud kong pasanginlan. Pasanginlan pag inimong simbahan, aron na jud ka maimpierno. Uno nga na na ay. Mao na. Sina ka nang gikas piso ngadto sa 1 million. Ingka kadako ng 1 million pa dir. Nya ang 1 peso dako di. Pero mao lagi akong giingon, mobayad kag 1 peso sa simbahan, gakumbira kag 100,000, may pagmudritso ka sa impierno. Ito. Mantinilan nato ang Ginoo. Kunya atong tagbaw ng atong kaugalingon, usa ka dakong panamastamas, kay ang Ginoo wa ta niya mantinili, gihimo gud ta niyang anak, gisuplayan gud ta niya sa tanan, unya inigbaos nato niya minantinil. Ngutana bitaw sila pader, ngano man ang imong stained glass mahal man kay nas tanan? Kadto lang unta atong second class or third class. Nako, first class mantinila ni natong San Vicente Ferrer Parish. Siya nga nung imo maginang i-granite diha. Nga imo pag yung gigastuan, kaya nasayop tong una, imo pag yung gibakbak, balik ya po granite. May pag-tiles na lang na. Nakumantinilan dahil imo San Vicente Ferrer Parish. Nasa atong kontraktor dire, pader, pwede pa ka makahangyo. Naku, ay kong pahangyo Bisag pila pa na imong presyo, akong gukuron. Pero tagai lang sa kog the best product or output. Haron malipay ko, binli kog nindot nga
trabaho, tagaan ti kag saktong bayad nga malipay sad ka. Ana ba, di ta magminantinil, di ta maghinangyuay, di ta maginot-inot, basta para nas Ginoo. Pero para gani nato pag fasting and abstinence, pag practice og self-mortification, basta para na nimo. Penalize yourself in order to give joy to others. Penalize yourself. Mo na say sakto. Sakita ang imong kaugalingon aron malipay ang uban, kay si Kristo nagpakamatay aron ta malipay ug maluwas nya kita minantinilan lang nato siya. Oy, mura ta nagdili mga Dios, dili sa ta anak sa Dios. Sige kato mga anak sa Dios, manindog ta. Mga igsuon, ang Dios nagpakita og dakong gugma kanato pinaagi siyang pagpasaylo og pagtabang nato. Busa karon mo dangop kita kaniya diha sa mapaubsanong pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan sa kanunay magmanggihatagon sa tanan nga budangop diha sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang nangulo sa atong nasod muhatag sa tinuod nga pag-alagad ngadto sa mga kabus sama kang Kristo nga mialagad sa tanan nga puno sa gugma. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay dadon na sa langitnong gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit nung Amahan, amo nang naangkon ang imong gugma o pag-isip nga mga anak. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ginoo Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo, paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan,
ug alang usab sa atong kasalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon,
pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, we will be obey. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamuno lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita.
O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ining sakramento og himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong mga gamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon gikas Ginoo mao ang divine protection o Diyos nung panalipod niya. Mahitabo ra ni siya sa atong kinabuhi kung magpakaanak gitas Ginoo, magpuyo gitag murag Dios diha sa iyang presensya, dili ta magsigig sunod sa yawanon nga mga buhat. So ang halin na diay nato sa atong slots nga 3,500 as of yesterday, nahalina na ta og 2,208. Kana. Nagkajutay na lang ang available slots. 1,292 na lay available slots. So pagdali mo, basig mahutda na mo sa passport or visa padong sa langit. So akong usbon pagpahibalo nga karong kanang October 31, tapuso nato ang atong month of the Holy Rosary dinis atong parokya. Alas 2 sa hapon magsugod ang atong motorcade niya, muhunong ta sa 5 ka kapilya, sa kapilya sa Santa Cruz, sa ilang mga jeepney, Santa Cruz, sa San Roque, Tabla, Lataban og Sambag. Niya adto pangajion ang 5 ka misteryo sa kalipay, ang mulid, ang taga didto. Ato naman ang gi-announce niya, maghimo pagid sila og portrait sa mystery nga ilang naangkon, murag picture frame ba nga duwa. So akong auhag nga ang mga na-assign ani mangandam na niya. Doon naman tayo mga premyo, kaya ato man silang contestation og kinsay the best nga presentation og leading sa rosary. Nagkinahanglan ta og 40 kasako nga bugas, kay ang first prize 12 kasakong bugas, second 10 kasako, third 8 kasako, fourth 6 kasako, ug ang fifth 4 kasakong bugas. Nya ako lagi specify lion ivory. Ang tutok pa muna ko, wa mo malipay ang announce. Nya igabot sa dinhi, magmisa ta alas 6 sa gabi, mo atong culminating mass. Do na punta dinhi kaon-kaon inighuman. Nya unsa may atong kanon, mga packed meals nga nangayo po tag sponsor.
Nya as of this morning, nakadawat na kog sponsors. Nanay ni sponsor sa 5th prize. 4 kasakong bugas. Siya ay muangkon. Nya, doon na sa iniingon ako, muangkon sa kog 150 ka packed meals. Nindota na, no? Nana, og 150 ka tao, makakaon na. Og pananglitag 200 na ta, 50 ray maghilak, iniguli. Basin pa diag na sa imo sponsor og ingon punan ako 100 ka packed meals pa der o 250 na nagkinahanglan man tag mga 300 to 500 ka packed meals kay basig daghan unyang manguyog ba kamo di mo manunga tunga sad mo nya pangimbitar mo kay culminating mas good na siya so magtingob ta dinhi so mo na atong kuan mo ni ang mga tao nga way tihik-tihik nga mohatag sa Ginoo. Naghatag naman ni sila sa una, karon mohatag lang gyapon. Nya murag kalipay nila ang paghatag, no? Way tihik-tihik. Nya di biya ni mga dato ning offer ani karon. Mga igo-igong pagkabutang, mas arang-arang pa nga akong pagkabutang, isip pare, wa ra bagyog ko mohatag. Hatag-hatag sa kong ginagmay. Muna, ato ng pasalamatan niya hinaot unta nga makompleto kining atong ikinahanglan. So 36 na lang kasakong bugas nga Lion Ivory ang kuwang 36 na lang kasako para makompleto ang atong mga premyo sa matag barangay ba ni or matag kapilya nga atong himuan sa Living Rosary. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan